itatak mo na. Yes, mga kasama, maayong adlaw na usab ka naton tanan. Welcome diri karon sa ato papanghatag og brand new radio set gikan diri sa ato sa DXDC Arimen Davao. Palaran yun di kayo magkakasama ning panimalay karon ato na abdan, ato magkakasama ni siyang dakdakan sa ato magkakasamang brand new nga radio. Umikan sa sige nilang paminaw sa DXDC. Ni abang kakasama tagbalay, ni ang radio tungos portahan. Ayo! Tumang adlaw nanay. Kisay pangana to nay. Susan Montes. Nanay Susan Montes. Nay, nagtingod diha nga radyo sa inyong tungod ba? Nasuod sa inyong balay. Tanaw na ko murag medyo karaan-karaanan na nga radyo. Ganahan kag inisa na to nagbago? Uy, di po. Pasalamat po to. Okay. Ang inyong radyo nagtingog, unsang istasyon na nang ginapaminaw? DC. Usa to? DXDC. Anong DXDC may ginapaminaw nila nanay? Kay mga drama man akong ipaminaw. Mga drama. Usa maginaas dramas DXDC makaunsa man gud ang drama sa imong kinabuhi? Ay, makalingaw po sa hay. Makalingaw gid. Kanibos problema. Oo, magapustol ko sa problema. Okay, sige, tungod anak kay masulbad mawa ang problema ni nanay ato ding ihatag magkakasama ato ang brand new radio set ni ana dawatan ay. Nay, o siya masulti nimo nga ni ana gyud ang DXDC brand new radio set nagdawat na gyud nimo. Nagpasalamat ko sa DXDC sa radyo nga ilang hatag ka na ko. Pagpaminaw na ko drama. O sang barangay di diri na sang barangay? Barangay 20 Dasdi. Yes, magkakasama. Okay, naana po tayo nahatagan og brand new radio set. Kini sa radyo Bandudong Rinobos Bugtatak Arimen. 621 sa radyo mo. Arimen.